Nagsugod na silang psychological intervention ang City Social Welfare and Services sa City of Naga sa 14 anyos o 16 anyos nga biktima sa pagpanamastamas sa kauban nila mga estudyante, ani ang report. Ana-ana sa Crisis Center for Women and Children ang 14 anyos nga biktima sa pagpanamastamas. Ang usa ka biktima sir na wa man na mo pagawas amo man na siyang subject for psychological intervention. Gipasabot hinuon ni Maria Brenda Gabato, City Social Welfare Development Officer sa City of Naga, nga dili lang ang biktima mo'y ilang gipaubos sa psychological intervention apan ang suspitsado usab. Samtang ang 16 anyos nga laing biktima, midugang si Gabato nga naabaga na sab sa ilang buhatan sa iyang psychological ug medical need. Gawa sa biktima, gipabantayan sab sa CSWS ang gitumbok nga mga suspitsado nga classmate ra usab sa biktima nga giingong miamong-among kanila. Parehaan ng naanas nila ang pamation, apil man na sa mong monitoring nga og naunsa man ang bata didto nga katungkuan. Nag-unsa man unsa gibuhat, man na siya among gipamonitor ni sa akong kauban. Laing gipahibaw ni Gabato nga sa higayon nga masulod na sa ilang facility ang gitumbok nga mga tinun-an, makalakip na sab sila sa intervention sa CSWS aron maabagan sa pagbag-o sa ilang kinabuhi. Samtang gipahibaw ni Joy Calvo, City Local Government Operations Officer sa Department of Interior and Local Government sa City of Naga, nga nalatid man sa balaod ang katungdanan sa kabarangayan aron marespetuhan ang katungod sa kababayin-an ug kabataan. Apan alang kaniya, kabahin sa mga ginikanan ang paggiya sa ilang mga anak nga minor de edad. Na uli ko no ng ubang bata nga na-involve unya nibalik lang kay wa pa man mahuman ang party, ang kaon ra may nahuman. Wala pa nahuman ang inom. Sa proyekto karon nga Family Life Center nga gipatukod sa ilang parokya, nang hinaot si Father Peter Necesario, team moderator sa Archdiocesan Shrine of St. Francis of Assisi, nga makatabang kini alang sa mga pamilya nga nag-atubang ug mga suliran. Nga makatabang po labi na sa ato magkabatan-unan. Ya usan ni sa makatabang kay doon na naman ni kuan ana kanang ni undergo og training sa pagkuan kana bitong pag counseling sa mga kuan sa ginikanan o sa mga kabataan. Uban ni Philip Patricio ug Rod Prado, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.